Ang sugo sa pagsangyaw sa maayong balita mao gyoy number one nga misyon sa mga apostoles og sa tanang mga magtotoo. Unya sa pagtuman ani, nihatag na si Kristo pasiunang warning nga hinginlan gyud mo sa mga tao. Hinginlan mo sa ilang mga sinagoga, sa mga templo, o napagyoy mas grabe nga niingon siya, ang mupatay ninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Ginoo. Kuyaw sa na, no? Lingyay mong tupad, inaandam na kang patyon. Andam. Kinsa man ning gipasabot ni Kristo nga mohingilin og mopatay, away lain kana ra sang suod nimo, kauban, kauban sa simbahan, kauban sa katilingban, kauban sa panimalay. Mao ra sa nimo hingilin ang mohingilin katong laing tao, kana gyud kauban. Nya unsaon man ta paghingilin? Naay daghang paagi. Naay legal, naasay illegal, naasay psychological, naasay emotional. Depende lang unsay available. Nang litan ron, imong asawa, wa na kauyo nimo, or imong bana, wa na kauyo nimo, sigihan kag torture emotionally. Nya, og di jud ka mo pahawa, panagsaan og physical, kulata. Ana. Nya, di jud kang pahawa, basig legal, ikihan na gyud ka, mo divorce nimo, makig-legal separation. Mo na yung mga pagpanghingilin. Or, patyon gyud ka. Ana, ipakuot ka. Suhol og taong patay. Haron lang gyud ka mawa na gyud sa ilang dalan. Nganong mahitabo man nga unta ang mensahe nga gipadala ni Kristo para aning mga tawhana nga iyang giwarningan, maayo mang balita? Kalisod sad ana nga ang maayong balita kalagutan na noon. Kamo, maglagot mo sa maayong balita? Di oy, ang daotang balita mo'y atong dumtan. Ah, ang maayo manggong balita sa Ginoo lahi sa maayong balita sa tao. Ngilingay mong tupad. Ing na unsay gibalita sa Ginoo nimo gahapon? Na, na kay nabati nga maayong balita sa Ginoo gahapon? Na? Basin kasagaran ra gid nimong gipaminaw kana ra gyung balita gikas tao. Lahi ba ang maayong balita sa Ginoo? Mo bitang niingon siya dire, unsa may iyang gisulti? Muanhi ang manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran. So kining maayong balita sa Ginoo nakasentro nis kamatuoran, dili sa bakak. Unya kay ang kalibutan giharian man sa bakak, kung musulti na kas kamatuoran, maglagot ang mga bakakon. Unya ron kung ang bakakon naa kauban nimo sa balay, kabuang ginag papahawa nimo kay kamatuoran man ka nya, siya bakakon man. Nya kasagaran ra ba aning nagtudlo sa maayong balita sa Ginoo nga nagpuyo sa kamatuoran, ang ikaduha ani nilang isangyaw mao ang gugma. Mahigugmaon ni sila, dili ni sila palaaway. Nya kini mga bakakon kasagaran ani mga garbuhon, mo nadali kay na sila mangaway. Nilingay mong tupad ning na dili ka garbuhon. Pangutan ba? Ah, usahay. Usahay kada adlaw. Mo na inyong usahay kada adlaw. Kanang garbo ba? Kusog kay na siyang masuko. Nya ang iya ng kasukan kadtong mga taong mahigugmaon. Nga naman, kay kani man mga taong mahigugmaon og dili bakakon, musikat ni sila. Musikat ba kanang mahimong i-honor. Tagaan na sila honors katilingban. Nya kani mga garbuhon kay mga sinahon man na, maglagot man na sila naay musikat. Ay kinsa man dahil ni sikat di ay sa ato mga politicians. Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Secret. Kinsa may taas og rating karon be sa kanang mga survey-survey sa rating? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Ah, naa na na diya social media. O na, maglagot. Kinsa man ro'y kagubtan sa mga tao kung musuroy-suroy sa publiko? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ah, o na siya. Kana sa politika la na. Bisag ari ka diri simbahan. Ari ka simbahan, maningkamot kag magtinuod ang imong puy-an. Unya human, sulti kas tinuod niya, mahigugma ka, na musikat kay. Kasikat nimo maglagot sa nang niya simbahan nga mga buangon. Ano na? Tutok mo muna ako. Tanan yo buangon dai ko. Ako posible sad. Posible. Kamo na lay hukom diya kay sige magitag kuyog din eh. Naaway. Ako kapila na ko gi higinlan. Di sa ko moingon nga tarong gyud kay ko, di sa ko moingon nga mahigugmaon kay ko. Pero matod pa ni San Pedro sa iyang sulat, mas maayo pa nang dumtan ta tungod kay nagbuhat ag maayo kaysa dumtan og daog-daogon ta tungod kay nagbuhat ag dautan. Mo na nakanindot kay limpyo ba ang atong konsensya. Karon bitaw na nasay rumor nga ninggawas na kuno ang warrant of arrest gikan sa ICC para ni Senador Bato de la Rosa. Na mura sa nag-ila ng gipabuto karon. Niya niingon dayon ang atong DILG secretary nga mag-andam kuno sila 10,000 ka mga lig-on nga mga sundal o kanang pulis ba to para mudakop ni Senador Bato de la Rosa. Maghunahuna ko ba, di man ko legally expert, pero sa ako lang pagpaminaw ba sa kanang mga explanation diha sa mga lawyers, hasta katong gihatag nga judgment or hukom gikan sa Supreme Court adtong last year, niingon gyud diha nga dili pwedeng ang korte nga foreign, kanang foreign court la, like ICC, mudiretso og implement sa ilang warrant of arrest or search warrant ba dinhis Pilipinas nga dili moagi sa atong mga local courts. Mo na ginay standard nga gi-implement sa Supreme Court. Pasabot, moagi usa sa atong korte, unya ang i-serve nga warrant mao na ang warrant nga gikan sa atong korte. Mura bag check upon usa, scrutinize kung angayan bang i-serve ning ilang foreign kuan decision or foreign warrant. Ngano man kay gitawag man tag sovereign country, dunay kaugalingnan, dunay independence, doon naman tay kaugalingong konstitusyon, dili man ta under ni bisan kinsang nasod. Nganong ang atong DILG musaad man dayon nga mag-andam sila 10,000 ka mga pulis or mga mudakop para sa atong kaugalingong kauban sa nasod nga giisyuhan kung tinuod man og warrant of arrest gikan sa foreign court, unya dili pa moagi sa atong local court, sama atong nahitabo ni former President Rodrigo Duterte? Cellphone ra, nara sa cellphone ang warrant of arrest. Gi-arrest na ang atong former president pag-abot gikan sa Hong Kong, gidiretso og arrest, diretso ngadto sa Dahig. Karon to ana gipriso didto, ay siguro mabalik pa ba to diring buhi. Nya 81 anyos na, gipriso lang yapon didto. Bisa na lang untag i papiyansahon para dunay interim release, wa gyud. Deprive of liberty, property, rights. Unya why wa bay order gikan sa atong local court ba? Mura bitaw gi-override ang atong Supreme Court, ang atong mga regional courts. Nganong inana man ang atong treatment sa atong kapwa Pilipino? Tungod kay garbo. Wa na tagiyahi sa ebanghelyo. Ug mao ni ang giingon ni Kristo, dili lang ni applicable natong mga magtotoo, applicable sad ni siya sa mga tao. Nga doon nagi panahon nga ang imong kaugalingong kadugo, kaugalingon nimong pamilya, mao ra say mo patay nimo, either politically or emotionally, psychologically or physically or legally. Kay tungod sa garbo, tungod sa kasina. Unyag moabot na gani ni, unsa may atong buhaton? Ingos Kristo, gisultihan tamundaan ani para inig abot ana dili na mo mawad-an sa paglaom, dili mo ma-discourage. Lingay mong tupad, na di ka ma-discourage og mga bit imong bana. Na di ka ma-discourage. Hayahay kay way mga bana. Nya kamo sa mga bana og mga bit inyong asawa, di mo ma-discourage. Na kamong mga ginikanan, kung ang inyong anak mukontra na ninyo, di na mutuo ninyo, di mo ma-discourage. Unya ron kung ang pari dili na palitan og raffle ticket sa parishioner, dili ma-discourage. Di ko ma-discourage oy. Pilay ato rong halin, ato ng ticket, oy, niabot na tag 10,415. Yes. Salamat kayo. Nawa, nagkaanam, nagkakusog inyong pinalitan og raffle ticket. Nga naman, daghanang nakasabot nga kining pagpalit og raffle ticket usa di ay ni siya ka kaluwasan. Kini di ang atong pagpalit og raffle ticket usa di ay ni ka ebanghelyo. Gospel kini. Nganong gospel man? Kay niingon si Kristo, "Sell everything you have and give it to the poor." O kinsa may poor karon? Ang atong parokya. O unsa may gikinahanglan sa atong parokya? Nagkinahanglan ta nga mahuman ang atong bell tower kay naguba na sa una, gisugda na atong akong gisundan nga administrasyon, wa mahuman. Nya ato na rong gi padayon. Nya wa sa ta dinhi Adoration Chapel, pertigyong pobriha ani ni ang kanini ang atong parokya, 163 years ni shrine pa gyud, why Adoration Chapel? Karon maghimo na ta. Ang atong CR dinhi sa una, pag-abot nako, ang laki nga CR, mura jud kang niid-id sa punoas lubi. Kay open man imong luyo, makita man ka dito sa mga tao sa luyo kay mubo kayo ang gibutang nga kanang simento, pile, kutob ras imong sampot, unya inig id-id nimo dito sa bahol, iglingi nimo, akita na. Ah, karon atong gitarong-tarong pero di lang gyapon kay tarong mo na maghimo tag bag-ong CR nga tarong na gyud. Oh, ana. Kay shrine gud ta. Ang atong moanhi dinhi sa shrine, unya moingon lang id-id lang dito lubi. Ana. Unya kanang ato dihang gawas, kanang buta pumero, nagbitay-bitay na mga sin, taliabot na ra ba ang tinguan og tinghangin-hangin, peligro na na kayo nga mahulgan ta ana. Ato sad nang trabahoon, kwarta na sad na, ato na siyang usbon, unya atong himuon nga kanang mga statues of apostles, 12 apostles. Ah, nindot na na tan-awon diha, di na tama tagakan. Ah, ano? Nya kini nga atong lingkuranan. So, shrine. Na ana tanawa ra gud ng naong anang inyong gilingkuran. Liwat-liwat ra sad ninyo. Mga tiwasonon. Di bitaw, joke ra na. Kaya mo sad ba dali sa ninyo mahiubos eh. Kanang Ayuhonon atong mga lingkuranan. So ato na lang ng ilisan og bag-o. Kana bang pang shrine gyud ba nga lingkuranan? Oh, mo na na atong tumong nya wa sa ta dinhi social hall. Puhon-puhon sa sige ginatong tinabangay, maghimo ta dito sa Luyo og dako kayo nga Apostolic Activity Center aron nga dili ta magkabuang og pangitag lugar asa ta mag-meeting, asa ta maghimog activity nya, uwanan patag maayo ana. Kadako aning atong yuta, grasya kay na nga dako kay tag yuta. So ato nang himuon nya. Unsa man na siya, usa na ka good news kung mahimo ning tanan akong gisgutan, at least kining akong gipanghisgutan karon. Kung mahimo ni, unsa may mahitabo ka sa kasing-kasing sa Ginoo? Maguol o malipay? O, mao na na ang tubag sa atong salmo. Sa atong salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ngilingay mong tupad, last na lang. Ing na atong lipayon ang Ginoo. Ana. Ya, moingaw na imong tupad unsaon man ina, hotdo na tog palit ang raffle ticket. Oh, ana ha. Sus, kanindot ana.